si Kristo sa iyang pag-ayo sa masakiton unya ni komentaryo ang kaning mga anti-Christ man sila kay di man sila mutuo ni Kristo. Gipakita niya nga kining pagpasaylo mas sayon himuon kaysa pag-ayo sa lawas. Hay may kamo ako mong pangutanon, hay may sayon ang pagpasaylo sa imong anak nga naadik o ang pag-ayo sa iyang pagkaadik? Hay may sayon ang pagpasaylo sa adik. Kung ang imong bana nangabit, hay may sayon ang pagpasaylo sa iyang pagpangabit o ang pag-usab sa iyang hunahuna nga mubiya sa iyang kabit. Hay may sayon ang pagpasaylo niya. Hay may kanunay ninyong gihatag. Ang sa may inyong kanunay gihatag, ang pagpasaylo o ang pag-usab sa tao? Ang atong gipaningkamutan ang pag-usab sa tao. Nya moingon pag yun, di ko kapasaylo nimo ug di ka mausab. Nayabag. Ang sayon hinoon adto na ibasis lisod. ang sayon, ang lisod sugdi sa sayon. Di ba? Anong parehod anak hay may lisod i-discuss ang subject sa grade 6 o subject sa grade 1? Perting sayo na ikuan ang grade 1 mo na iuna itudlo. Ayaw tudlo ang tao nga upa ka eskwela sa mga subject sa grade 6. Ang bot nakasabot ba mo ani? Ang atong apan kana gyung paghimo dayon sa unsay atong gusto. Yes, gusto ta nga maayo ang usa ka tawo. Pero si Kristo naa siya nakita nga sayon ayohon nga mismo ang tao mismo nagkinahanglan ana. Kay kining atong mga sakit sa lawas bunga ni sa atong sakit sa kalag. Ug ang sakit sa kalag ang gikinahanglan mao ang pagpasaylo ug ang pagpangayo ug pasaylo. Mao na siya gasugod man na sakit sa kalag kana ding paralyze. Unsa man na kasagaran sa ma-paralyze? Unsa man? Unsa hinungdan nga ma-paralyze ang tao? High blood mo ginay common. Nganong na high blood man? Sige kaon og makapa-high blood. Wa mag-fasting, wa mag-abstinence. Nya lain pag yung inungdan overwork. Nya wa nay hapitog. Mao man ay kusog kay makapa-high blood, makapa-atake. Abang 40 nimong trabaho, kuwang kas pahuway, nya kaon pag yung kag makapa-high blood, patay ka diya. Pero naa kaaning gitawag og kaning disiplina, nahigugma ka sa imong lawas kay templo sa Ginoo, dili na nimo patakaan og gamit. Pero bitaon ang sakyanan, kung nahigugma ka sa imong sakyanan, igagis libaong unsa may buhaton, imong iana, imong idamag, o imo break, nya mo hinay og lusad ana. Pero kanang mga buangon nga nagdaag sakyanan, wa mahigugma sakyanan kay driver untol-untol dito ana, patay na igabutunahan. Mga tangtang ang tango ana, kay wa man mahigugma, hala damag lang, ana-ana pa dito, breakless kayo, parok din dito sa unahan. Dito na ato muna usay ang atong lawas, atong iwaldas hangtod masakit na lang noon. Pero gusto mga batanon karon, apil na sa mga tiguang, siging tanaw ng cellphone, siging tanaw ng TikTok, hangtod di na lang makatog. Ni ang trabaho sunod adlaw masakripisyo. Kay kapoy mang lawas, di man kamata. Para ni akong tingog, nganong ni pagaw man ibaw mo ngano. Kani uwang stog, siging yaw-yaw. Aron lang yun makakolekta. Mo na ako lang sang pamawi, ako na lang sang ihatag ang kolekta nga rin sa simbahan. Gamay nila akong isuod sa bulsa. Pamawi ba, Lord? Sa akong buangon man kita. Ideala na. Anak.
Mao na ha, unaha gyud ang sayon dili ang lisod. Ang sayon mao ang pagpasaylo. Ang lisod mao ang pag-ayo sa sakit. Unaha paghimo ang makaayo sa kalag. Kay sayon kay nastanan. Sayon gyud kaayo. Mangumpisa lang ka, wana, ayo na ka. Ona. Pero kung di na to buhaton ang sayon, ang kanang paras kalag, lisod kaayo sulbaron ang depekto sa lawas. Lisod, kinalisuran. Pero si Kristo iyang gipakita. Yan siya, lisod man gining pag-ayo, pero tagaan ta mo pruiba nga ako makaayo ko ana, makapasaylo kog sala kay sayon ra man na. Iya dayong giingnan ang masakiton, bangon, lakaw. Ani lakaw dayong masakiton, bangon dayon, hingangha sila. Pero ingos Kristo, na tingala mo ana, mas sayon ang pagpasaylo. So kay sayon man ang pagpasaylo, kitang tanan mga tao, pwede ra gitag magpasaylo ay. Unsa may sayon rong buhaton sa Russia o sa Ukraine, ang paglimpyo o pag-reconstruct anang nangabungkag nga mga building o ang pagbayad anang tanang kinabuhi nga nangamatay o ang pagpasaylo ay nilang duha. Wa gi gasto mag-atubang si Putin o si Zelensky magpasaylo ay kana sinugdanan sa pagpabangon pagbalik sa atong nakita karon nga nangabungkag nila mga building na dislocated nga mga katawhan, nangamatay nga mga kabataan o mga tiguang nga way labot sa gubat. Masulbad sana kung mulingkod silang duha magpaubos og moila nga naa sila'y sayop o kung sa may sakit nila sa kalag ang ilang garbo, ang kahakog, ang garbo, ang kasina, ang kahadlok o kining pagka-possessive nato. Aw garbo magyapon na kanang possessive. No. Ay mo kong tutukan. Ay gilingian na lang na imong tupad. Ay mo pagsigtutok nako gilingian na imong tupad. Ing na pirmi kang mo pasaylo. Ing na pirmi kang mo pasaylo. Ana. Nya maingon din na imong di madawi. Magbalik-balik man sa trap, magbalik-balik man sa mag-anad man sa buang-buang dako. Ay ayaw lagi anang pag sa dilag mag-anad siya. Pasaylo alang yapon mo bitay ingos Kristo, pasaylo ag kapituan kapito kay una importante. Nya kini ra bang kusog ta mo pasaylo, relax ta to face adversities. Kana bang og atubangon na tag mga kaaway, atubangon na tag mga buangon nga tao, relax ta basta kamaotan mo pasaylo. Pero di gani ka kamao mo pasaylo, usa lang ka tawo mo atake nimo, tuba na ka. Ma-stress na ka. Usa lang ka comment nga dautan, wa na, di nakakatug nganong naay ni comment nimo ana. Ana, sa ato pa day kini ding pagpasaylo sad makapaligo nato. Tanawa sa first reading si Propeta Amos, gipakauwawan. Hoy, propeta, giingnan pari pagigasulti. Si santong pari aton kaning pari buangon gining pari usa. Si Amasias pari giingnan si Propeta Amos, hoy propeta, dito sa laing lugar pag pangwarta dito anang imong panagna anhimang kadinhi oy nga lugar manis Ginoo. Relax kis Amos nga niingon, ako wa ko mangwarta, nagsangyaw ko sa gisugo sa Ginoo nga ipasulti ninyo. Nagbantay raman kong mga hayop dito God, lingaw raman ko ato, atiman ko sa akong uma, akong giatiman tong mga kahoy ditong igira. Wa man ko maghunahuna nga mangwarta, kontento naman ko ato akong trabaho. Pero gikuha ko sa Ginoo dito kay ipasulti ni ninyo nga ikaw pariya ka ning saway man kanako, sultihan ti ka hasta ikaw patay saga. Daghan ra ba kag asawa? Katong pariya ba daghang asawa? Nindot untag napari ko sa una sa tayo asawa. Aw di usara di yang asawa si piyat ko. Ang asawa ano to? Ang imong asawa usara de sorry ha.
suko ni sa Masiyas na ko ron siya usara bisan na ko tag usa tagaan lang bisag usa lang okay na ang imong asawa mahimong daotang babae diha sa syudad, mahimong prostitute ug mamatay siya dito sa laing lugar. Kana bang ang pasabot hinuon ni Amos kay ni saway man kanako mas mo grabe ang imong silot. Imbis unta to maminaw kanako kay gipadakos Ginoo ni saway na noong ka. Nganong nakasulti man si ani nga way lipod-lipod tungod kay gitan-aw man ni Amos nga kining tawhanan nagkinahanglan og kanabang pulong sa Ginoo. Mao bitan usay masuko man gid mo anang mga kilay, kanang mga colors buhok, kanang pangural, kanang paningil anang utang. Masuko mo muna sige hanan ako balik-balik no. Na may uban yung masuko na sa uban malipay na gani uban gid wa na gyud magpa-colors buhok nya magpagarbo pa iniganhi dinhi ba tanawa pa der wa na ko pa color nako tanawa di ba bati na kay kagnaong adi de ingko na tanawa di ba okay na kay kagnaong relax na kay ka ana mo kuan pa tanawang kilay pa der nako wa man lagi na ikilay tato naman gud pa der nako unsa gud ay tato na der na pero wa na kuno siya wala siya badlis unsa pa man siya badlisan nga tato naman sad ana bang daghan mo pagarbo naaba mo ito ni pagarbo nga na kuno siya daghang tanom silang balay nya iya na kunong giguba yang koral katong koral ba niya kawayan naman sa diyang koral iya kunong gitangtang hurot siya kunong kawagtang ng bungas tanom nya magsiko no siya ingon mao gini giwaling padersiano proud kay siya palit pagsalat di ba kanindot ana nya unsa may nahitabo silang mga naong relax malipayon unsa may mahitabo sa naong aning Amasiyas nga siging saway ng Amos isog siging kusmod siging panaway kay di man mo pasaylo di man sad mangayog pasaylo mo na sayon kay buhaton karon ang pagpasaylo ay karon mo take oath ang atong bag-ong presidente siging sinawayay siging rally sa mga taong dili ka maong muhimo sa pinakasayon ang pagsabot-sabot ang pagdinawatay usbon gid nila ang tao nga muhaom sa ilang gusto hangtod na lang magpinatyanay di ba na ikuan mo na karon iampo nato ning ato mga leaders nga mga Filipinos o kining ato mga kaigsuonan nga ni-claim kuno nga nagmahal sila sa atong nasod pero magsigig rally magsigig sinawayay sigig yung dinumtanay mao ba gud nagmahal sa nasod ang nasod dili maning yuta ang nasod mao ang katawhan nga nagpuyo diha sa yuta naalang kay usa nga dumtan diha wan ka magmahal sa atong nasod imo nang gisugdag guba naalay imong sigihan diha og dumot sigihan imong saway nga kauban sa nasod nga Pilipinhon bisag tuwa pa nas abroad or ni ana dinhi imo nang giguba atong nasod wa sila kita ana ang ila usbon lang gyud sige anang change sugdi ang sayon unsa may sayon magpasaylo ay ta magsabot-sabot ta magpaubos ta magtinabangay ta sayon kay na haron mga usab ang mga batik tanawan ng banag asawa nga mag-away gahapon diha ko sa airport marites gikan ko dito sa Butuan misa ko sa haya sa usa sa akong kailang suod nya diyan ako sa airport kay balik sa dayon ko diri naay foreigner og Pilipina nga ambot mo nagtiayon ba to sila pero ako mulingi diara sa akong luyo ingon ding American ang akong ayang in English ba pero ako nasabtan ang akong gusto nga mo communicate ka nako unsay nahitabo nimo ay pagsigilom-hilom ingon sa Pilipina ay ni communicate manggugko dito ni ko katong nasa sa gimension nga wa siya musulti nako napalaka ko nimo ug mao kini ni imong batasan usa pa may kapuslan nang nagkuyog patas kinabuhi nya nihilom dayon katong babae paghuman pagka hupay-hupay na wala gyud magtingog ba nang tingog ingon dayon American hinuon
kasabot ko ni agining lapses of communication. Hindi siya ngako lang din-aon tani mausab ingon sa tong babae, sorry kayo ha, kuan sa duwa nako ma-direct ang communication nimo. Wala to ga kini na ko galuok-luok na diri sa kong luyo na nindot sa dining naatay kuyog no nya ato ang nang magkasinabot ba. Ay sa nindot kayo anya nagsige na sila ingon nga unya karon asam tapadong ingon din siya nga igabot ro nato didto sa Cebu si kuan o sa atong unahog adto nagkuan na sila bagasabot na sila nya una pa ta mo adto sa kuan sa kinibitang nga maong hotel nindot baya ni siya nindot sa na pero before ana adto nagsabot na sila magkauyo na o di maka-experience na to sila mga nindot nagpaminaway nya pagsaka sa emosyon hilo mo sa wa sa tay sinultihanay pagluag na sugod og sulti awa na nagpasaylo ay akadto resulta to tinukhanay nila talento. Munindot ang kinabuhi lagi munindot ba kung magpasaylo ay nya mangandoy ta munindot ang Pilipinas nya magsigitag sinawayay mangandoy ta munindot ang kalibutan ang atong kalibutan nagipuy-an nya magsigitag gubat unsay kapuslanan sugdi sa pinakasayon let us forgive each other and all other sicknesses will be healed after we are cleansed from sins. Muna ibustong ipasabot ni Kristo. Muna din sa atong tubag sa Salmo. Ang mga hukom sa Ginoo matuod og silang tanan matarong. Pasabot ang pamaagis Ginoo labi nang iyang forgive without limit. Matarong gid na makapawagtang sa atong problema, makapawagtang pagid sa atong sakit. Tinuod gid na. Ang nituo manindog ta ang wa mo tuo panguli mo mga igsoon puno sa pagsalig muduol kita sa Ginoo uban sa mapaubsanong kasing-kasing ug moingon Ginoo kaluy-i kami Ginoo kaluy-i kami nga ang Katoliko ug Apostoliko nga simbahan mulambo sa kaalam ug katakos sa pagkabig pagbalik sa mga nahisalaag magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami nga ang atong nasod makabaton sa kalinaw ug kahiusahan magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami nga ang tanan nga nakasala o nangabugdaw mobalik na unta ngadto sa Dios magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami nga ang atong mga kaigsuunan nga anaa sa kawadon makabaton og paglaom ug matabangan sila sa Ginoo magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami nga imong tang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo nga si Teofilo kamumot sulugoon sa Dios mabayaw ngadto sa altar sa mga santos magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer magmalampuson og mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami nga ang atong mga paryente ug mga higala nga nanag-una kanato diha sa pagtuo ilabi na kanila nga atong gipamisahan karon makadawat na sa ganti sa kinabuhing walay katapusan magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. O Dios nga makagagahom sa tanan dawata kining among mga pangamuyo nga gituboy diha sa mapaubsanon nga kasing-kasing pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.